Magandang araw po mga kapuntos. At sa araw na ito po, meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Ato na sabayong karon ng atong mga nas comment section. Kaya kung ikon. Oh, basa ta, basa. Masay na dire karon. Asa ko tamang ganina? Dire. Okay, basa ko karon ingon dire may hapon ninyo tanang bro nindot dai na dialogo. Hubert Nasis may hapon bro jando watching from Cagayan de Oro City. Okay, ito naman si Juscoro is watching from Panagdait, Cebu City. Si Hubert Nasis, proud Catholic until the end. Ha? Hello. Hello. Si Boots Doc, hello bro Jando, Kunbanwa. Ano yung Kunbanwa? Kunbanwa. Hello Japanese. Ha? Hello Japanese. Ah, Japanese. Okay, Japanese. Antonio Madanlo, watching from Caraga, Davao Oriental. Gomez Janelin, may hapon Sir Jando. Hello po sa Ramos and Eronico family of Talibon, Bohol. Watching from Calinan, Davao City. Alonciano. Alonciano Torrente. Hello, Bro JD. God bless. Watching from Hilongos, Leyte. Nung pagaw kay ko karon, grabing pagawan ako. Tungod ni Gabi sa born again nga nanawag. Nakatawa na ito, born again Gabi, klaro to. Okay. Ito nang yata karon ni Brother Ben Santillana alang sa iyahang topic karong hapuna. Kasi topic ni Murong Ben? Indulhensya. Indulhensya. O kung ito nangyatag niya alang sa iyahang topic karong hapon, may tungod sa indulhensya. 5 minutes? Bila ka minutes na eh? 10. 10 minutes? Napag-isama na mo. Napag-isama na lang. Isang 8 minutes na. O sige. Ikaw alam, bro. Ikaw timer dia. 55, so hundang siya. 503. Ah, the timer sa cellphone. Dinala ko timer. Timer, okay. Okay na magpaus ka bro, anong inura? Okay na. Okay, sa inura. Okay, padayon ta, Brother Benben, go ahead. Mayong hapon ka natong tanan. Og sa tanang mga kapuntos, mayong hapon. Pag-isguta nato ang indulhensya. Unsa man kining indulhensya? Mo kini ang tambal sa silot sa sala gumikan sa atong mga sala. Nganong aduna man kitay mga silot o disa man kinigikan? Kining atong mga silot ato kining maangkon tungod sa atong mga sala. Ug unsaon man kini nato pagbayran? Mao kini ang gamit sa indulhensya. Human mapasaylo ang sala diha sa kumpisal, kasagaran aduna pakitay silot nga pagabayran dinhi sa yuta. Og kun dili man kini pagabayran dinhi sa yuta, ato akining bayran sa purgatorio. Kun ug ang indulhensya sa atong simbahan sa karaang pamaagi sa Konsilyo Vaticano II, ang pag-ampo pananglitan sa 300 kaadlaw nga indulhensya nagpasabot kana sa iyang healing power o gahom sa pagwagtang sa silot. Sama sa tuluka 300 kaadlaw sa pagpinitensya sa karaan nga Kristiyanos o sa unang mga adlaw sa simbahan. Gibuhat kini sa simbahan aron mas mapasayon ang pagbayad sa silot sa atong mga sala. Apan, karon giwagtang na kini mga numero kung pila ka adlaw ang wagtangon tungod sa indulhensya. O gihimo na lang kini nga duha ka matang sa indulhensya mao ang
plenaria indulhensya o partial indulhensya. Ug asa man nato mabasa kining indulhensya sa at sa Biblia? Mabasa kini sa 2 Samuel 12:13-14. Nga nagingon na ining mga tekstuha, human napasaylo, human pasayloa si David sa iyang mga sala, aduna pay silot sa nga kaguol nga nadawat tungod sa kamatayon sa iyang anak. Apan kay nakasalaman si David, ang iyang silot ang iyang pagkamatay sa iyang unang anak. Ug mao kana ang usa sa mga teksto kundi asa gihubad ang indulhensya. Ug unsaon man kini nato makuha kining indulhensya? Makuha kini pinaagi sa atong mga pag-ampo, pagrosaryo, pagsimba, pag-attend og mga pilgrimage, pag-attend og mga Bible study, og pag-attend og mga church activities, parehas anang mga sa Holy Week og sa mga aktibidades sa atong simbahan. Ug unsaon man pagkuha aning duha ka mata nga indulhensya? Una, ang indulhensya partial. Ang indulhensya partial nagpasabot nga parte lamang kini sa silot nga paggabayran o kuwaan ang mapapas. So, tipik lang sa silot ang makuha ni ini. Pero kad sa usa ka adlaw, pwede bisag ikapila, bisag pila ang himuon nimo nga partial indulhensya. Ug ang ikaduha mao kini ang plenaria indulhensya. Unsaon man kini pagkuha ug unsa man kining plenaria indulhensya? Ang plenaria indulhensya mao ang pagpapa sa tibuok nga silot nga nahimo sa imong sala. Ug unsa apan may mga kondisyones nga dapat kini himuon aron mawagtang kining atong mga silot ug maangko nato ang indulhensya. Una, unsaon man dapat binunyagan kita nga Kristiyanos. Mao kana ang una ug dapat nga binunyagan kita sa simbahang Katoliko. Ikaduha, mao kini ang pagkumpisal. No. Mo kini ang giingon sa teksto nga sa Mateo 16 nga nagingon nga ungon sa ang imong gitugot ini sa yuta, mao usab ang itugot nimo dito sa langit. Ug ang mga pari lamang maoy may gahom sa pagkumpisal ug pagwagtang sa atong mga sala. Apan bisag mawagtang na nga atong mga sala, aduna kita gihapoy silot nga pagabayran. Og mao kadto ang ikaduha nga kondisyones. Og ang ikatulo mao ang dapat aduna kita sa estado sa grasya. Dapat na ata sa state of grace aron madawat nato ang indulhensya nga atong maangkon. Ganahan natong maangkon aron mawagtang ta ang tanang mga silot. Og mawa na kining mga silot, dili na kita mo adto sa purgatorio, moho hunong pata sa purgatorio kay pagbayra natong mga sala, muditso na ta padulong sa langit. Ugang dili, ugang mga tao nga dili ikasugid ang ilang mga sala, dili mukumpisal, at doon na sila'y muditso sila sa impyerno. Ug maoke ni ang unsa ka importante ug unsa ka pribilehiyo kitang mga Kristiyanos nga makadawat kita ni ining indulhensya. Ug sumala pa sa buhat 14:22 ang pailob sa kalisdanan o sa kapagpenitensya o pinaagi lamang sa pagsakripisyo makasulod ta sa gingharian sa Dios. Apan unsaon man sa mga nangamatay aron mangkaangko nila ang indulhensya, nga once mamatay na, dili na
dili na sila makadawat og indulhi, dili na sila makabuhat og mga maayong buhat aron ma-convert kini og indulhensya. Unsaon man, mao kini ang mga supplications o mga atong pamisa. Mao kini ang paagi aron ang ilang mga pagtambay sa purgatorio no mapapas ug makuhaan ang ilang mga oras dito ug musaka na dito sila sa langit. Ug usab sa Filipos 1:29, gitawag kita sa pagtuo. Gitawag kita dili sa pagtuo lamang kundili usab sa pag-antos alang kang Kristo. No, mao kini ang atuhang atuang responsibilidad isip usa ka Kristiyanos sa Romanhong Katoliko, no? Ang dili lamang sa pagtuo kundili usab sa atong mga buhat, busa usab ang doktrina sa indulhensya makadasig bag-ayo sa at mga Katoliko diha sa makugihon nga pag-ampo, maayong buhat ug mga sakripisyo diha sa gugma sa Dios. Og mao kini lamang ang akong topic karong hapuna. Daghan kaayong salamat, maayong hapon kanatong tanan. Okay, daghan salamat nimo Brother Binben. Og karon daghan na kay nanulod, no? Mga alang sila ang topic. Natay bisita man God. Okay, no, so ito. Until ang August Purakan, maunay nakapan na nila kay sirado na ilahang mga panabot. Nakaanib sila sa sulpot ng sekta tungod wala kasabot sa doktrina sa simbahang Katoliko. Pagkaluoy taon sa mga taong dili takos ang pagtuo sa Ginoo. Hello, mic check. Hello, mic check. Hello, mic check. Tinood yun na. Dagan sila, nanulod ang laing iglesia, o niya ang nakatunan, puro rapa milosopo. Puro rapa bugal-bugal. Garbo ang nagpasulabi nila. Instead nga isulti ang tinood, ang na nila garbo. Nga naman. Kaya gumakita sila nga naisayop silang panudlo, instead nilang dawato ng sayop silang panudlo, ilan na hinuang barugan? For example, mugamit sila ng librong Katoliko. Unya putol-putolon pagbasa. Hello. Unya ibuking ang sumpay kay di man di mao ilang gisgutan. Imbis na ilang dawato sila ko galingon nga giilad sila sa ilang magtutudlo, ila na inong barugan ang maoro gihapon nga pagpangilad. Garbo na, no? Bisaya sa dagaron kay namo di mga bisita taga Save the Loan. So okay na, bisaya sa takaroon na, kanami Save the Loan God. Ingon dere sa aral Katoliko, puro lang invento. Kawawang mga tao dyan kapag naabutan sa aral paghuhukom. Ang kawawang aral, yung sinasabing si Manalo daw ang anghel. Yun ang kawawang aral. Kagali. Na anghel daw si Manalo, yun ang kawawang aral. Si Manalo daw yung ano, yung ibong mandaragit, walang Bible scholar na sumusuporta diyan. Iyan ang imbentong aral natoy Alenton.